Duha ka riders ang patay, human ang managlahing aksidente sa dalan sa Cagayan de Oro City ug Malaybalay City sa Bukidnon. Aning report. Dead on arrival sa ospital ang 27 anyos nga lalaking motorista human nga aksidenteng mabangga ang gimanihong motor niini sa kasugat nga SUV sa Zone 1 Barangay Mambuaya, Cagayan de Oro City. Matod sa Traffic Enforcement Unit, nahitabo ang aksidente pasado alas 7 sa gabi adlawng Domingo. Subay sa investigasyon, gikan kuno sa usa ka resort ang biktima ug papauli na diyang nahitabo ang aksidente. Matod pa, mikawat kuno sa kasugat nga lane ang biktima, rason nga nabangga kini sa kasugat nga SUV. Gani ang katong SUV ingon pa nga nabantayan pag pero lagi kaayo yang action og likay ni digo lang din nga ni buyon kabig patuo pero sapong gyapon ang iyang tubangan. Human ang aksidente, temporaryong gikustorya sa PNP ang 27 anyos nga lalaking driver sa SUV. Hinoon adlawng Lunes, nakagawas na kini human aduna nay panagsabot ang duha ka partido. Samtang sa Malaybalay City, Bukidnon, patay sab ang usa ka 25 anyos nga lalaking motorcycle rider human nga aksidenteng malatayan ang ulo niini sa kasugat nga truck. Matod sa PNP, nahitabo ang aksidente pasado alas 2 sa hapon adlawng Sabado sa National Secondary Highway, Purok 4, Barangay Managuk, Malaybalay City. Subay sa investigasyon, gikan kuno may overtake sa outer lane ang biktima og kalit nga nabangga sa laing motor sa iyang atubangan human nga ni minor ang motor tungod ni minor sab ang mga sakyanan sa atubangan niini. Tungod sa impact, natumba ang duha ka motor apan walay swerte ang biktima, sanglit nalagpot kini ngadto sa Picas Lane, rason nga nalatayan ang ulo niini sa truck. Mabilis yung takbo niya, bigla nag-stop tong sa unahan niya, natumba siya, eventually nahulog sa kabilang lane. And then yun, nagulungan. Kaya na sagasaan tong ulo niya. Temporaryong gikustodiya sa PNP ang driver sa truck apan makagawas ra tungod sa panagsabot sa banay sa biktima. Kaubad si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao